Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain. Oh. So guys, Jocelyn. magluto na po daron og kuan sa para sumsuman o skanding guys. Ako nilatan. So mo na tong magsagol ay mga secret ingredients. Karon lemongrass, gabi, ginger, sili nga espada. Sagulan po nako og repolyo. Ako sa ning pamanitan sila guys ha. So guys, magsugod na taglata sa itong auto nang ibutang mo sa akong pressure cooker. Dayon, atong butangan og tubig syempre. Kana lang sakto siyang malapawan. Dami ni siya isumsuman guys no. So kana lang. So ato sana siya pabukalon guys. Dayon isagol na to. Mo na to mga sagol no. Lemongrass, ginger, onion, sili espada. Yan sagulan po nako og repolyo. Tangan nako og gabi gamay. So kuan pod napog ko gi butang diri nga star anise, whole peppercorn, salt, usa ka buking bay leaf, nya cubes, broth cubes ini siya. Duha ka buok ng sagol. So while ato na ning pabukalan siya guys, atong iuna butang ang lemongrass kay makatabang na siya nga mawagtang ang baho sa kanding. Kana to lang. Og ang kaning luya. Dayon ihog ni nato ang kanisila tanan no. Atong idungan. Timpla na lang. Usaha kay pressure cooker ang gamit nato. Kunya, ako na lang po ibutang ang fruit cubes. Iawahay lang ni nato ang onion ug ang kuan ha. Kanang sili. So okay guys, balik na ta ato ning pabukalon siya. Mga kuan siguro 25 minutes gikan sa pag-whistle ani. Kita naman mas magic ani last time no. Di lang sa tamag magic ron ha. Okay guys, balik lang ta no. After 25 minutes o 25 to 30 minutes, balik lang ta. Kanding, ulo sa kanding linataan. So guys, bukal na atong gano. Hindi pitik so makita may shatan. Ginagawa mo. Oh. After 30 minutes, ako nang 30 minutes na lang. Nalmaho ng kanding dire. Okay. Ako sa tagtangon ng pressure sa atong pressure cooker. Sana to siya ablihan. So guys, nawaan na ang pressure sa atong pressure cooker at siyang ablihan. Oh my god, itong balihon na gamay guys. Tara guys oh. Medyo lata na gid siya. Sumsuman na ni ron guys oh. Atong kanan niya hang. Oy, humok na kay guys. Red horse like kuha kan Oh. Shout out kay Silot. Nakoy uskan ning direct na Silot ay pero layo apo ni wala makas barili ay. Dayon, guys, ato na ning i-add ang atong nahabilin nga lamas. Ang gabi, onion og siling espada. Ya tilawan ni nato tabunan sa natong balik ha. Hinay na lang niya. Dili lang nato i-pressure. Dili nato i-pressure ang ato ang tabon. Ato na siyang iyan. Okay, lata naman siya guys. Balik lang ta.
few moments later. So guys, buka la po do. Buka la kayo. Atong tilawan diri nga part, no. Adjust na to ang iyahang timpla. Na ako'y itong tilawan. Guys, actually lami na siya. Sakto na kaya ang timpla, no. Bang, yan, mag-add ko pepper. Sagol ako diri ang kuan, nag-add kong spring onion, guys. Nanguha ko sa tanom nako dito na. Ano na to? Spring onion. Okay na nitong uskanding, guys. Ato na ni siyang pagngon kay makubos kong sabaw, sayang kaayo. So, ian ako di ay ang repolyo, guys. Kapit na limtan. Repolyo. So guys, hapit na limtan na kong sili, no. Ning sili kay makapatabang ni sa lami ug samot kay pawa ni sa luod. Optional ra ni sa katong dili kay hilig og sili ay lang inyong putangi. Oh, daog na natong kuan kanding. Kanding nga linatan. Sakto na yung timpla, guys. So, sunod na kay bawa na mo. Eating time na ta, guys, no. So guys, eating time na to, no. Dara tong kanding, guys, ay. Oh, linatan nga kanding. Now ta, guys. Tara. Tong paon ang unod gamay dire. Saan tong dila ani? Ang dila kay lamig to dra. Sana may kaya. Ay, mga ata ninyo. Lami ra siya, guys. Lami ra lap. Oy, Jima, nagtubod na ang laway, guys. Ay, mo ring mata labo. Mata ba? Lami kay mata, guys, no? Kanding. Dara, inyo ni unang hungit, oh. Nang utok diha. No? Ano utok? Right na utok. Utok. Utok, guys, ang kwaon ha. Ako ni. Ang kalab. Ayo. Si Inday Pitik, di mo kaon. Gihiwian sa kanding gini na good. Dai utok, guys, ay. Mang utok, pamis. Ang heart din, ang heart din daw. Heart sa Utok. kandeng. Gusto ko niya. Nawatan niyo, guys, lami kaya mong kanding, no? Shout out Ate Joy. Mo pa pagluto sa kanding imong hinatag. Paano ni? Gison niya ko sa freezer. Ikaw na kung Guys, oh. Kami. Papa may kabalit red horse, palit ko red horse, oh. Suman. Nah, yubos hang. Nakakila ko pang hang. Guys, daghang salamat, no, sa pagtana sa mong kanding dire, no. Kung ganahan mo nga video, please like and share and click na po ang notification bell below, no, para ma-notify mo kung natay bagong video nga buhaton, ha. So daghang salamat, guys, og God bless, bye. Jawas mig kaon sa dire. Ako da green No. spread ba? Ano ka ba?